Dayguntang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing pit. Dayguntang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, upulahang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imo kaayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Mga igsuon ani anak kita sa ikatulong Domingo sa pagkabanhaw. Padayon na itong pagpasalamat, pagdaig sa Dios, sa padayon niyang pag-agak nato bisan paman nining panahon sa mga pagsulay. Padayon kitang mag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Iampo po nato itong mga leaders sa kalibutan ug sa nasod. Naunta, taliwala nining daghan kay kalisdanan. Giyahan sila sa Espiritu, labi na sa pagpangitang mga pamaagi pagtabang sa katawhan. Maghuna-huna usab unta sila sa mga kabus ug nakalisod-lisod natong makaigsuunan. Ato karong hinulsula ng atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugit ko ang akong kasalanan sa walay paglimon. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaut misalig lamang sa kayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, ang tanga, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadait sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan,
kagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, naganay kami kanimo, tungod sa imong himayan. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw nagawag ang sasala sa kalimutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Ama. Dawataan mo pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa imayam sa Diyos Ama. Amen, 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 amen. Magampo kita. O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabago ang ilang kabatanon sa kalag. Aron ang imong gilipay siyang pagkahibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagup, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhig hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsoon kong Hodeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo sa Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Diyos nung buluhaton, sa matinaw gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo masayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglangsang kaniya sa krus.
Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David mingon mahitungod kaniya. Nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko. Kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod ni ini masaya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon. Kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga magdugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi ug pinaagi sa imong pagpakig-uban. Kanako ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw ang mahitungod kang David, ang atong patriarka. Namatay siya og gilubong ug ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propeta siya ug nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa, naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades. Ang iyang lawas wala madugta. Ug gibanhaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan nga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios ug gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan. Ug ang inyo karong nakita ug nadungog mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako, O Diyos, kay nagadango pa ko kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong kupa. Ikaw mao ang nagaligon sa akong swerte. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambagan ako. Bisan sa gagabhion, nagapahimangno ka nako,
ang akong kasing-kasing. Ibutang ko kanunay ang Ginoo sa kong atubangan. Kuna na siya sa kong tuong kamot, wala ko'y kabalakan. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Usang akong kasing-kasing, nalipay ug akong kalag nagsadya. Ang ako sab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahiladman. Nitugot mo ang imong butang alagad, mudangat sa pagkadunot. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bug-os nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot. Hangtod sa kahangturan, sa kahangturan. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao sa walay pagpinig sumala sa ilang binuhatan, tahuran ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an o bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya nining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya
Nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. himayaw ni Kauho. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagsultianay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Niya mingon si Jesus kanila, "Unsa bay inyong gipadagsultihan samtang laglakaw kamo?" Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, "Ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibaw sa mga nahitabo dito nining pipila ka adlaw nga milabay?" Unsang mga hitabua? Nangutana siya. "Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaret nun," mitubag siya. "Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tawo gagabhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadakuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron sinutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mauna ang muluwa sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini mahitabo. Ug pipilas mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nagadlawon sila pag-atos lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalig sila ug nanugilon nga nakakita kuno silang pananaon. Din may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babae. Apan wala sila makakita kaniya. Unya maingon si Jesus kanila, "Pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisultis mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga ug unya mosulod siyang himaya?" Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang mga propeta. Yan tungtungura dool na sila sa balangay ilang atuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, "Anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii." Musa bidayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon mikuha siya og pan ug ipadalaginan niya kini. Niya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabukang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Naging nanay sila.
Dili ba ingon og may kalayo nga naglilaab sa tong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Ug nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, dinhi kaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an, ug ang uban pa nga nagkatigom og nagingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Nya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan, ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong gabi natong tanan. Nini ikatulong Domingo sa Paskos Pagkabanhaw, atong pabalandungan karon ang saysay sa ebanghelyo gikan ni San Lucas, ang sugilanon sa duha ka tinun-an nga naglakaw paingon sa Emmaus. Sa pagkatinuod, mibiya sila sa Jerusalem tungod kay wala sila makasabot sa mga nanghitabo didto. Labi na ang kamatayon sa Ginoong Hesus ug ang mga sugod nga sugilanon may tungod siyang pagkabanhaw. Kining maong istorya, mga igsuon, duol kayo sa itong kinabuhi. Tungod kay sama kanila, nakasilati usab kitag nga maglakaw nga puno sa kasubo, usahay kalibog, usahay kapakyasan. Mga igsuon, hunahunaan ninyo, kining duha ka tinun-an naglakaw palayo sa Jerusalem, palayo sa lugar din ilang gilauman nga mahitabo unta ang ilang mga damgo ug pangandoy. Nagtuo sila nga si Jesus mao ang manluluwas. Tungod diini, dili nila madawat og masabot nganong gipaadto siya, gilansang sa krus o gipatay. Kini ang hinungdan nga bibiya sila sa Jerusalem, nabugat kaayo ang dughan ug puno sa mga pangutana. Mga igsoon, pila ka kahigayon nga nakasinati usab kitag sama niini. Kadang magampo ta pero murag walay tubag. Kadang nagsalig ug naglaom ta pero napakyas. Kadang nagtuota nga ang Ginoo tabang nato pero murag hilom raman ang iyang tubag. Apan tan-awan ninyo ang nahitabo diha sa ebanghelyo karon. Samtang naglakaw kining duha ka tinun-an, miduol sa Jesus kanila, apan wala sila makaila kaniya. Mga igsoon, importante kay kining maong punto. Anaa ang Ginoo silang tupad, apan wala sila makakita ug makaila kaniya. Dili ba usahay ingon usab kita niini, naara ang Ginoo sa tong kinabuhi, sa tong pamilya, sa tong trabaho, sa mga tao nga nagtabang nato, pero tungod sa tong kasubo ug kabalaka, tungod usahay sa mga problema, di nato mabantayan ug mailhan ang iyang presensya. Apan unsa man ang gibuhat ni Jesus, tanaw nato unsa ang gibuhat sa Ginoo diha sa ebanghelyo karon. Kung nakabantay mo, wala dayon sa moderitso pagpaila siyang kaugalingon ngadto kanila. Hinunuan na minaw una sa kanila. Gipaminaw ang ilang kasakit, kalibog o kalisod. Dayon, hinay-hinay niyang giablihan ang balaang kasulatan. Gipatinaw ngadto kanila ang plano sa Dios. Mga igsoon, usa kini kanindot nga pahinumdom nga ang Ginoo dili magdali. Maglakaw siya, muuban kanato, mamati siya kanato. Niya hinay-hinay iyang ipadayag ang kamatuoran sa atong kasing-kasing. Apan ang katapusan sa sugilanon nahitabo sa dihang nanihapon sila. Nagpikas-pikas sa pan ang Ginoo, timaan sa kasaulugan sa Eucharistia. Sa dihang mipikas si Jesus sa pan ug mipaambit kanila, didto nakaila sila kaniya.
ug diha-diha na usab ang ilang kasing-kasing. Tungod ini miingon sila, wala ba magdilaab ang atong kasing samtang nag-istorya sa kanato dito sa dalan. Mga igsoon, mao kini ang kahulugan sa Eucharistia sa atong kinabuhi. Matag sa ulog nato sa Santos nga Misa, sama kita sa mga tinun-an dito sa Emmaus. Muduol kita nga usahay kapoy, usahay naglibog, usahay magduha-duha, usahay nabugatan. Apan pinagi sa pulong sa Dios ug sa pagpikas-pikasapan ang balaang Eucharistia. Ablihan sa Ginoo ang atong mga mata sa pagtuo. Ihatag niya kanato ang kalig-on ug kadasig sa pagpadayon. Labaw tanan ang saad nga uban sa kanunay kanato. Ug kun ato nang mailhan og mahimamat ang buhi nga Hesus, dili na kita magpabilin sama kaniadto. Aduna gyoy kabag-uhan nga mahitabo ang atong kinabuhi. Sumodin na ang bunga, mga igsuon, sa tong pagkahimamat sa buhi nga Ginoo, ang conversion sa kasing-kasing. Tanawa ang nahitabo sa duha ka tinunan, bisan gabi ina, mibalik sila sa Jerusalem, nawala ang ilang kakapoy, ang ilang kahadlok, napulihan o kaisog o kadasig. Nasabtan na yun nila ang ilang misyon, nga kinahanglang isangyaw nila ang nabanhawng Ginoo. Isangyaw nila nga buhi si Jesus. Mga igsoon, mausap kini ang atong hagit sa itong tagsa-tagsa kakinabuhi isip mga Kristohanon. Kung tinuod kitang nakaila ni Kristo, kung nasinati gid nato ang iyang mahigumaong presensya, dili ta magpabilin sa kasubo o pagduha-duha. Kung dili mo bangon kita o mubalik sa katilingban sa simbahan, mubalik ta sa atong pamilya, nga padayon na itong isangyaw nga buhi ang Ginoo. Gani nag-uban sa kanunay kanato. Ang Ginoo nag-agak nato sa tanang panahon. Mga igsoon, hinaot matag sa ulog nato sa Santos nga Misa, sa matag paminaw nato sa pulong sa Dios, ug sa matag kalawat nato sa Eucharistia, mablihan unta ang atong mga mata ug mudoliab ang atong kasing-kasing. Ug sama sa mga tinunan sa Emmaus, hinaot nga kita usab mahimong mga epektibong saksi sa pagkabanhaw. Dili lang pinaagi sa pagsangyaw, pinaagi sa itong mga baba, kundi diha unta sa kabag-uhan sa itong tagsa-tagsa kakinabuhi. Amen. Mga igsoon, maghiusa kita karon sa pagpadayag sa pagtuo. Nagtuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagtuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usad kinaiyas Amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kada tong mga tao ug alang sa tong kalawasan, mikadaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuos Amahan. Mubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingharian walay katapusan. Nagtuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagis mga propeta.
Nagtuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong nabanhawng Ginoo sa Jesucristo. Nga ang iyang pagkabanhaw, mga hulugan alang kanato og bag-ong kinabuhi, diyas pagtuo o pagsalig siyang dakong kaloy o gugma. Moingon kita, maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga siya nga milingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan maningkamot nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan nga tao alang sa uban nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran makasabot sa kalig-on nga nagagikan sa pagpahiuyon ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong nasod ilabi na ang mga punuan niini makaamgo nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan motubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong hayahay nga kahimtang ug kasiguruhan dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuonan. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan sa mong pagdawat sa maing balita sa kabanhawan ug sa among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo. Mangayo usab kami nga imo kaming pasination sa mga bungas pagkabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay ikasako kanimo tungod sa imo kaayo. Hiluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong gipakita sa kaayo ngaway sukon sa kaayo ngaway sukon. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaya pag-imaya sa iyangan, alang usab sa nakapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan.
ug gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa dakong katarungan sa pagmaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo naghibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Abahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad ngamong sakripisyo sa Pasko. Wala siya mahunong sa paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa imong atubangan, nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaas. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaas. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sabang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini, pag-inom kamo nga tanan, kika niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang ninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Matakauna mo nihining pan
ug matag inom gikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon, hangtod nga ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga mong giampo nining misa karon, ug ang tanang kalag sa purgatorio. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Maghiusa kitang magampo sa Amahan atong gabito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong halan, muabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang kingharian, ang gaumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala,
kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kayo. Mga igsoon, ipakita na to karon ang atong panaginig suunay. Peace. Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dilaw ko ang iyong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang umamayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, o Ginoo, sudungang maluluyon ang imong lungsod, o gitugot ang imong gibag-o pinagi sa misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Manalangin kaninyo sa inyong banay ang labing makagagahom nga Dios, ang Amahan na nakong Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.